Usahay natong pag-ila-ila sa mga mulangkob sa giatangan nga Descendants of the Sun, the Philippine Adaptation dinhi sa Kapuso Network. Ani ang usa nga modala sa papel sa usa ka sundao sa maong series. Kun kunsa siya, atong sayran pinaagi niining report. Gikan sa pagkanta, hangtod na sa pagsayaw, hataw kaayo siyang mi-perform. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Ug dili lang diha kutob kay apil sa iya mga kaubanang cast, nakihataw usab si Prince. Si Prince Clemente maoy muda sa papel ni Randy Katipunan, aka Piccolo, usa siya ka Sergeant First Class sa Special Forces Squad. Sa Alpha Team po, ako yung pinakabata, ako din po ang sniper nila, ako din po yung medic. So, medyo madami akong bitbit doon. Usa sa mga nakatuonan ni Prince sa iyang Descendants of the Sun journey mao ang brotherhood sa mga sundao ug ang paghigugma sa nasod. Ano kasi, nung nag-train kami sa Fort Magsaysay, talagang dun mo makikita talaga na yung mga soldiers, talagang grabe yung brotherhood nila. Talagang magkakasama kumain, mag-train, matulog. At ang ninyo ang uban pang Kapuso stars nga kabahin sa Descendants of the Sun, the Philippine Adaptation dinhi sa Kapuso Network. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.